Hi guys, welcome to my first vlog. First time pa na ko ning mag-vlog mga pre. Karon, tudloan ta mo unsaon pag reduce sa lag sa inyong Android phone. Labi na kung inyong phone 3 gig pa ubos ra ang RAM. Pwede pod sa 4 gig pataas, pero mas maka-experience sige og lag kaning mga mubo ra RAM like 3 gig pa ubos ang RAM. Like kani ako magdula ko email maglag mao nga nangita ko pagi unsaon pag reduce sa lag. Daan ta mo sa tips gyud sa nako pagbuhat aron mo reduce ang lag sa inyong Android phone. Okay, let's do this mga pre. Okay mga pre, nanata sa home screen sa ako ang phone. First step, madto mo sa setting. Inyong pangitaon ang developer option. Nanata sa setting mga pre. May maubang mga pod mga pre nga gi-hide ang developer option mo na imong pangitaon. Labi na sa mga Samsung users naka-hide na ilang ko ang developer option. So maari ta sa about phone. Dayong software information. Yung pinduton nimo og kaupat to 7 times ang build number harong mo muon ang developer option. So naana mga pre no, nigwas na slalom. Developer mode has been turned on. Na mga pre. So dayon ato i-back. No, na mga pre, na developer option nigawas na. Muna i-click tapos na mga pre. Dapat naka-off na tanan mga pre ha. Huwag na may nakita naka-on diha, inyo na i-off. Dahil ang una niyong pangitaon is dapat naka-off na mga pre. Kani mga pre no? Window animation skill, dapat animation off na siya, kaya usa na siya maka lag. Kani pong transition animation skill i-off po na to na. Then kani pong animator duration skill ito po i-off. Ito yung napayo sa mga pre. Last step, last na ni last. Asaan to? Ada mga pre kaning background process limit. Ato ano siyang no background process limit. Pwede ko ana siya at most one process para usara ka tagsaray mag-run para sigurado no background process. Tapos pwede na to i-back, i-close na to, isulay na to check. Developer option. Okay, basig na usab to pag close. Okay. Maura to mga pre, I hope nakatabang to ninyo nga video. Kung nakatabang to ninyo nga video, please like and subscribe my channel mga pre. Pangin ko ninyo nga mo improve ako ang channel. Kung na may ganahang suggest or ika-sulti sa ako ang vlog, libre ra mo comment sa ubos. Salamat mga pre. See you in the next vlog. Salamat. What you gon' do, shit?